karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balag tigi. Unsa? Si Aquilus? Niya siya din eh? Oh, ikahimamat mo na siya karon. Ihatag ko na ikaw kaniya! Kang Aquilus! Unsa di ay? Si Aquilus? Niya siya din eh? Nagtuo ko nga si Aquilus ato ang magpuyo sa ilawom sa dagat dito sa Balagtigi. Nganong niya amang kunin mo dad din eh? Tungod kay niya ko, Laura. Okay. Ikaw? Oh? Ako? Ikaw si... Ikaw na din si Aquilus? Nalingla ko kamo, Laura. Nalingla ko kamo. Kun mao, ikaw ang lalaki nga akong nakita sa samin ni Gea. Ang lalaking nagtalikot nga may ikog. Maayo kay nakitaan mo si Laura. O gida mo siya pagbalik ka na ko. Diriyot siyang mamatay. Oh, Dito siya sangko sa may huyong-huyong. Ug nakita ko siyang nagpaunod na. mau ba? Ug buot na lang usab siyang magpakamatay. Ngano? Akong nadungog gikan kaniya. Nga kinamoy ko kuno ang mga mahal niya sa kinabuhi. Hinungdan nga magpangkamatay na lang sab siya. Niambak unta kini pagbalik sa may huyong-huyong. Ug kiluwas ko siya pagbalik. Ako ay kasulti kaniya. Nagilamoy mo si James ug ang iyang anak. Apel na katong tirang na ilang katabang. Mao di ay. Wa ko pagyud makiti ang akong trabong ko. Wa mo pa di ay ikahibag katong Lucio. Wa pa. Ang butog asa siya tago. Pangitaa ang traidor na Lucio. Aron makuha mo gikan kaniha ang imong trabong ko. Ayaw ko ninyong kapusa. Ngayon dili man ka nabugapuson. Aron makagamit niya sa imong gaom. May nang gapuson ng imong mga kamot sa likod. Aron di ka kagamit sa imong gaom. Mga salbayas, nagpagkaaron ingnon mo. Kay gikinahanglan sa kahigayunan Maria. Nganong tawag ko magkukunin yung Ibria? Katong maong bitin, kitawag sab ko niyang Ibria. Duta mga tingo nga. Tungod kay tagadagat ka. Dili. Dili na tinuod. Wa ko magtuo nga si Aquilus og aki. Usara di ay. Unsa man gyud imong gusto? Ninduta mga tingo nga. Gusto ko nimong patyon? Ah, sige, pati ako. Pasahon ko mga tingo. Maria. Kung gusto ka mo patay na ko. Pasahon Patiya na lang ko. Pasahon. Aron makapahuway na lang sab ko niini kahasol nga akong natagap naman. Gikapoy na ko. Dili ko ka na buhaton, Ibria. Ngano man lagi Aquilus? Unsa man gyud ay gusto mo? Diba nga akong kinabuhi? Mo'y bayad sa mga bahandi nga gihatag mo sa akong mga kinikanan? Ha, Aquilus? Ang bayad niini ang akong kinabuhi. Unsa pa may gipaabot mo? Patiyan ako! Patiyan ako! Dili ang imong kinabuhi mo'y bayad, Ibria. Duta mga tingo ko. Kundili, ang imong kasing-kasing. Ako ang nanag-iya sa imong kasing-kasing, Ibria. Sa una pa. Suwa ka pa ipakatao ni ng kalibutan na. Ako na ang nanag-iya kanimo. Nagabati ka. Ako ka! Usa ka kabakak! Usa ka bakak ka nagipanulti mo, Aquilus! Ibria! Ang Diyos nga ana sa langit ang nanag-iya ka na ako, Aquilus.
Siya ang nagmugna kanako aron mabuhi ko nining kalibutana. Pasahod. Gibaligya ka na sa imong mga ginikanan nga rin kanako. Maimo man ang akong lawas apan dili ang akong espiritu og kasing-kasing. Ninduta ka tawa! Nasayop ka! Unsay but mo ipasabot? Ha? Unsa? Nasayop ka sa imong gituhuan, Ibria. Dili ko si Ibria. Ako si Laura! Ako si Laura! Ikaw si Ibria! Gibunihagan ka sa akong ama Posidon o Ibria tungod kay nasakop ka na sa tagadagat. Dili ka na tinuod. Dili ko sama ninyong taga-dagat nun. Niya ka na sa akong mga kamot, Ibria. O bisag mag-unsa ka pa. Dili ko ikaw buhian pa. Patihan na lang lagi ko akwalos. Hilang. Patihan na lang ko. Ninduta hilang oh! Oo! Matuman ang imong gusto. Kung madako na ikaw sa balagtigi. Kung madako na ikaw sa balagtigi, dili ka na makabalik pa sa ibabaw sa yuta. Ilabi na kung mapatay ko ang imong lawas. Pero sa pagkakaroon, dili ko pa mahimo nga kuhaan ka sa imong kinabuhi, Ibria. Kaya kung mamatay ka, magkalingkawas ka sa imong utang di rin ako. Ang akong mga ginikanan lang ang adunay utang nimo. Oo. Kung ako may bayad, patihan na lang ko. Patihan na lang ko. Utong! Lah! Gusto Ang aya ka na mag-ikog? utong! Ang aya na utong ah! Erome, Constante, Rivante, Irame, Erum, Gihili. Hala, nikalit sa pagkusog ang uwan. Mabasa ko, mudagan ko, mangita ko kapasalungan, magdali ko. Animal, nikisdong pag-ayo ang palhibot, ang makpak. Sipitan kong maayo, aron dili gyud kini magkabuhi. Ni arbalin ang tabong ko at umirusa. Kinahanglan nga makakita ko kapasilungan. Tapos sa langit, kanag ko sa mga lusok sa uwan. Dili ko na hapit maklaro ang daan. Bikis dumugmayo ang palibot. Ay! Irang! Day, unsa naman taon ni Day? Sa kadakuin ng baya, Day mo na magmuuyog tungod sa kakusog sa hangin! Ay, Hangin! Ay, ngano Bakit man di ni, oy, nikalit man lang gaguros ang uwan. Yatakan Kapag yung ka. kusog kay hangin. Ay, hangin! Hampakon tingnan mo nga ka! Sabat niya, ay, hampakon. Maigo ba dahil na? Ay, gitugnaw ko, Day. Gaksa ko, Day. Unsa? Sa maaya ko ikay akong gakson. Sa- Oy, di ikaw akong gakson na wasay. Maaya ko mag-atubang, Day. Ano sa ka man, oy? Ay, kinsa, Day. Pag-ugom lang, mag-atubang ko, Day. Pag-ugom lang. Ay! Kinsa, Day, mo inspirasyon. Kinsa, Day, mong gakson. Baboy! Baboy Ay, ba? hinampak. Nganong ang baboy may akong gakson. Ang bata, ay, si Dong Francel. Atoon ako sa iyang kwarto, Diha ka na hawasay. Ay, Day, Ram! Ay, ang lakaw, Day! Ay, kubiyahe, Day! Day, hangin, Day! Balik ako, Day! Gaksa taon ko, Day! Day, hangin, Day! Tugnaw kay... Hoy, hangin! Ang dagway ni May. Ikabuha nga ka ron. Tagbaw ka ron ako. Day, Ram! Balik diri, Day! Oy, Noel Rabbit, tabang dong! Hangin na nito! Ay, hapu-hapa ko katugnaw dong Rabi! Noel, Dairang di ay! Dairang! Haring ako alos! Haring ako alos! Gubot tayo sa gawas! Nagsakit og mayong mga tao! Maya nakatawa! Nakatawa ka? Ha? Ha? Oh, tiking. Angang manugmuhila ko. Nalipay ko sa akong gibuhat. Unsa? Ganon, ha? Ha? Ikagamog na sa kusog kay uwan?
dugdug o kusog hangin. Ha? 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 Naman, Oh, tiking. Oh, tanawa si Ibria. kahingan naman di si Ibria. Hawa! Hawa! Nakakita ka? Oh! Mabitang niyo ko! Naunsa mo na si Ibria! Ganong naingo man siya! Ana! Hari Aqualos! Tungod kay gamhanan ko, tiking. Gamhanan ko! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!